kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Isaiah. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Batuan, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Isaiah. Piling pag giday ka, ha? Itangan mo, kumoy! Pura bang ni babay? Unya! Dili pa kita mutagan, ha? Da! Dagan lagi mo! Kung ubog day ko ka mo manumbag, ha? Puya di mga tawa na, Patukad-tukad pang buli. Unya, dagan day. Mao cute. Ano man ka? Gitutukan mo gud ko nimo. Pwede magbinabayan na ka? Pwede ko gusto ma-appeal ka. Kung di mang-bully na ko, di masukol ko, ma-appeal sa ka. Gitudloan mo gud ko sa akong papa nga dili magbinabay. Nga kinahanglan ka mao ko musukol. Ikaw sad ba? Kagkaroon pa nako, oy. Sukad nga mga bata pagod ta suod na kaayo ta. Nya, karon pa ka mo reklamo? Nagkauna-una na ko. Kung saan yung pagkauya ba na? Kung magdinaki ka. Ita, uyab ko taon. Ibaon ako ng mga laki, oy. Masakitan na nataan na. Oh. Bahala ka Oh. Uy, asa ka, oy? Hala, no, mamiya. Bisan og ako, nak. Dili, gyud ko mo yun anang style sa imong papa. Okay naman sa nako, maoy. Kanahan naman sad ko. Ay, hapit na rabang inyong graduation ball. Unsa may isulob nimo? Wa ko kibaw, maoy. Kinahanglan magugunong mag-evening gown, good. Maahatyog kag sulob og binabay, anak, nak. Ako'y bahala nimo. Kiwawa ba niya akong gisulob, eh? Sinis mama, eh. Pasulob pag ko aning sexy kaayo. Ura pag ko maanad, ani. Napaka Sherwell, no? Maayong tagnaan na siya, eh. Mas komportable ko nga magkuyog, ni. Idea! Okay na ka? Tanawa, ra? Ingon ka, magbinabayin ako. Kalain, bes akong feeling, ani, eh. Nagunaon lagi kag bugal-bugal na ako ay. Kiwawa na hinuon ko sa mo. Ang ngayon kay kasi mong isulo ba? Guwapa kayo ka. Oh. Namuha mag-ay. Tana. Mangit at kalingkuran. Nagsigta na ang uban ito mag-classmate na to. Nga nagsayaw. Laro kayo. Ikaw magitanaon na nila. Nabaguhan gid siguro na sila. Oo. Ang ngayon man kay ka nagbinabahay. Pero miyon pa nini mo. Karon ra ni uy. Nanganad sad kada. Pero kada sila. Ikaw na sa pagtanaw ni mo, ha? Pari na ka na ako. Mura sa kag nakatag-iyan ako, da. Magkikistorya kong tita. Manangkit ko kung pwede ba nga maako ka. Ikaw ba niyapag dagit ka rawal, ha? Ayaw ka pa sige ginamaw ko. Seryoso ko. Ay siya. Sugad pa sa una. Mahal na kayo, tika. Uy, Rawal, niluhod mo kong kadiha. Uy! Pwede
Ikang may mong girlfriend? Sugday siya! Sugday na yun! Yes! Onya, kumusta man ang party gabi, anak? Okay naman, Dad. Guwapa kayong atong anak, Dad. Ang ngayon kaayo sa iyang gisulog. Sexy kaayo. Nakakita bitaw ko sa pictures. Pero sexy rasad kayo to, ha? Ay, nak, unya, nak. Daghan kayong naibog ni mo gabi, no? Ay, syempre. Kagwa pa sa atong anak. Okay na nang ibog-ibog, ha, anak? Pero diha ra ko to. Ang dili okay, kanang uyap-uyap. Dili gid ko uyon, anak. Oh, Daddy. Uy, sige kang gising nga nagtanaw na ako, uy. Diabag na ka. Malipayo na ko na una nga. Lalit ka rin doon. Nga uyab na ka. Pila mo nagpaninin mo. Ruel, pwede ko unang-una na itong atong relasyon. Ha? Nga naman. Masuko nga akong daddy kung mahibaw siya nga nag-uyab-uyab ko. Pero, ay siya. Dili may... Siya! Ruel, si daddy. Nadismayagin ko ni mo ay siya. Nisupa ka sa kung gusto, ha? Pero dad, dili naman ko bata, uy. Kaya mauna ko sa kong gibuhat. Usap basta nakailan naman sa mo ni Ruel. Nahibaw mong suod ka, Ayumi. Ilang mga tarungan ka, ha? Dad, sakto na. Kasi nung maunta ka, ay malami. Ikaw rin yung hinungdan kong mamatay ko ay siya. Ikaw rin mo patay na ako. Sakto na. Sakto na. Ay, Lima. Ruel. Hindi ka na. Ayaw pagawas. Dad. Daddy. Ay, nasa mukha nga akong anak dong. Walang kahong ako sa Manila. Ay siya, magkita tayo balik. Balikot ikaw. Ruel. Okay, class. That's all for today. You may go home now. Teacher! Nay nagpatag ni mo flower eye. Ha? Di man nakikan. Di ka na po, ma'am. Oh, Ruel? Salamat kinasuot ka nga. Makig-dinner na ako. Hala, no? Murag way pinagsamahan. Diyan mo ka. Ganun mo makapagpakita na ko sa 5 katuig. Ni sakay ko barko. O, karoon ko na kanaog og balik. Mao ba? Ako kaya po yung usap akong feelings niya. Di balik ko tungod kay... Mao niya akong gisaalin. Eh siya, mahal kaya pagtikahan to karon. Mahal pa gihapon di ka, Ruel. O gilaom ko nga mabalik ka. Ni anak ko, iwasan na ito atong love story. Sharon. Unsa? Gusto na ka nga magminyo na ta? Oh babe. Tulo na ko katuig. Og natasasak tong edad. Pero, Ruel, dili pa ko ready. Busy ko sa trabaho. Napay negosyo ni Daddy nga. Ako din nag-atiman. Tungod kay dili na niya kaya. Babe, please. Sabta ko. Sige na bitaw kong sabot. Pero sige, maamag ha. Oh, nilikod. Ruel. Namay siya, di pa kang pauli? Wala lagi ka ko ang Ruel. Lagi. Dili man ako makontak, Ma'am Linda. Ganina lagi kong napaabot niya. Pila na kahigayon nga dili ko niya kuhaon. Pauli na lang, uy. Ngit-ngit na baya. Ikaw na lang nahabilin din sa eskwelahan. Sige, ma'am. Mudungan na lang ko nimo.
nag-away mo? Ha? Eh, ma'am, uy. Ambot, uy. Nausap man siya lately. Ma'am, basin og di ka pinasya pinaabot ni mo. Pirmi lang baya kang way panahon niya. Busy ka pirmi. Istoryahin na ninyo, ma'am. Bitaw, no? Salamat, ma'am, ha. Makiistorya ko niya. Maayo kini aga, babe. Gusto ko makikistorya ni mo. Dali, sud. Ako sad, ay siya. Dahil ko gusto isulti ni mo. Lingkod una. Pero magkaistorya tag maayo. Ayaw na. Di na ko magdugay. Wala ka ko dayon. Unsa man di mo isulti? Nagka-realize ko nga hindi na maayo kining atong relasyon. Nagtuyo sa ako kalibutan ni mo. Murag ako rin nauna sa future na itong duha. Rowel, unsa buot ni mong... Magbuwag na. Rowel! Ihiyak lang na. Aron mag-aaral mong gibati. Uy, nahibaw ko mga wako'y oras niya. Pero dili sa nabalik nga rason aron makigbuwag siya na ako. Pinalikod ni katuig. Uya sa'yo na kayo niya. Wa ta mahibaw sa tinuod na rason, anak. Pero sige lang. Kung unsa may tinuod, mugawas o mugawas naman yun na. Why sikreto nga dili mahibawan? Di man nakabuhan ang nilabay sukat ko kibuwa ka ni Rowel. Bisan ako saon ako paglingaw-lingaw kung kaugalingon. Pero gimingaw lagi hapon ko niya. Pero, dili na ko mo hilak pa. Nalipong man ko eh. Ma'am? Ma'am, okay na ka? Ma'am Linda, nalipong man ko. Uy, ayaw kumpiyansa, uy. Mekanik ka nakita ang tira dito sa mall. Sakit man akong mata. Basin og mauni hinungdan nga nung nalipong ko. Sa mandapit ang office sa doktor nga giingon ni Ma'am Linda, uy. Ay! Uy, sorry, miss. Oh. Ay siya. Rowel? Ikaw na ko niya kitutukan. Hey, okay na ka? Wala ka man nakulatan. Hi. Hi. Congrats, Rowel. Mabdos na mong wife. Pila ka buwan? Ay siya. 6 months. Wow! 6 months, ha? Ay siya. Sorry. Congrats sa iyo to, ha? Congrats! Sakit man ang gibuhat ni Rowel. Pero gidawat ang naginako nga dili ni para sa usag-usa. Og sa pagkakaroon, nag-focus ko sa trabaho ug wa usa ko modawat og gugma. Tini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power sa RMN.